Hello guys. Atong tindera for today. Guwapa kayo atong tindera guys. May customer oil. Stricto ka dyan. Mura ba yung guwapo? Stricto kayo. Live dyan karon sa Bisayan. Stricto ka na. Mana si Sir. Pero pasalamat ta kay Sir kay sige nagpalit diri sa tuwa. Diri gyud na sila nagapalit no. So mao ni daghan ta customer guys. Bisihor ang kalsada. So mao ni guys. Naisilupin sa taas, Sir. Gibidyo ka na ko ka.